sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo, ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko diha kanimo ang akong kahoyan, kasakin nga iagian, ihupay mo akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo, ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome nasad sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa dili pa kita magpadayon mga kaigsonan, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaing pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Dili gyud nato kalimtan ang pagdaig, pagpasalamat sa ihang pag-uban o paghatag kanato dinhi o kadasig sa pagpadayon sa pagkat-on diha sa iyang mga mensahe. Adto ta sa mga pag-ampo mga kaigsuonan. Dalaygon og labing balaan na mga Dios, matinud-anon og maluluyon, mahigugmaon ug mapasayloon sa tanang panahon. Kanunay kang nag-uban kanamo, kanunay mo kaming gitagaag kadaugan, kalampusan, na kanunay ang panalangin. Busamahan aniya kami. Aron paghatod og mga pagdaig pagpasalamat kanimo. Salamat Ginoo sa tanang higayon, sa tanang panahon, sa tanang mga butang, sa kusog, kadasig, kalipay, kalinaw. Salamat nga imong gipabati sa matag usa ang imong pagkamaunongon, ang imong paghigugmaon. Salamat Ginoo sa walay hunong nga pag-amuma ug pagtagbo pag-atiman sa tanan ako mga kaigsonan. Salamat Ginoo sa tanang tubag sa among mga hangyo ug mga pag-ampo. Wala nimo ihikaw o Dios ang mga butang nga maoy makatabang kanamo makadasig sa pagpadayon namo sa pag-alagad kanimo busamahan. Salamat Ginoo nining tanan. Salamat Ginoo nga padayon ka o Dios nga nagtudlok nagdasig nagpahinumdom sa mga pulong nga gikinahanglan namong subayon. Kinahanglan namong buhaton, kinahanglan namong himuon. Dalaygon ka nga Dios nga among ilagaran. Walay sama nimo kamaayo, walay sama nimo kagamhanan. Dios ka nga mapasayloon og Dios ka nga walay makatupong kanimo. Niya kami o Dios aron pagkat-on pagpamati na usab sa imong mga mensahe. Niya usab kami o Dios aron pag hatag Ginoo sa among igdudungog, sa among kasing-kasing sa pagdawat na usab sa imong mga pulong niini among karong panangguban. Kanunay namong gideklarar ang imong pagpanalangin. Ang kadaugan, panalangin, tanang pabor, among masinati ang maangkon, kuyog sa imong mga katawhan nga nagtuo sa makanamo. In Jesus' name,
Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pakiguban, kumusta? Maayong gabi o maayong pagpangandam sa mga nagaluto o hikay alang sa panihapon. Mayong gabi sa tanang mga listeners sa 101.3 Shiny FM nga nanuka diri sa Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. Good evening, maayong pakiguban sa tanan nato makigsunan nga mo replay. Og good morning, good afternoon, og maayong buntag sa tanan nga mo replay sa ato ang live. I declare nga ang Dios magpanalangin kanimo. Maayong nga pagpaminaw sa tanan nga nakahatod nag mga mensahe diri sa ato nga panag-uban, og maayong uban usab ilabi na sa ato mga kaigsunan nga naa karon sa nagalaing mga nasod sa tibuok kalibutan. Mayong gabi ni Lorena Traya, mayong gabi Pastor, mayong gabi isab ninyo diha. Mayong gabi ni Yansis Mohot Aninaw, mayong gabi Pastor, maayo ang Dios sa tanang panahon, watching from Bukidnon. God bless you always. Kumusta mo diha sis Yamsis, no? Murag karong mga balita, murag kasagaran nato makit-an nga mga balita diha sa Bukidnon. Naay mga balita nga mukalitrag tunga diha sa ato ang cellphone, diha sa ato ang Facebook. Mayong pakiguban ni GC Campolio. Mayong gabi Pastor. Mayo ang Dios sa tanang panahon, watching from Bukidnon. Bukidnon gyapon, no? Daghan ato mga kaigsunan nga nagsunod diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare nga ang Dios magpanalangin, maguban og magbantay kaninyong tanan. Mayong pakiguban ni CJ Marson, o mayong gabi ni Sister CJ Manson, og si Bing Dandan, Sister Lia Jintaan Langit, Sister Gingging, si Brother Rubin Veloso Arosina. Good evening Pastor, watching from Compostela, Davao de Oro. Mayong pagpaminaw, maayong pakiguban, no, sa ato ang mga kigsunan, si Paps Gilon Garces Mingito, mayong gabi, mayong pagiguban. Good evening ni Tids Abrasaldo, mayong gabi ni mo diha Brad Tids, kumusta? Kumusta mo diha sa Negros? Mayong pakiguban ni Matod pa, mayong gabi sa tanan, dalaygon ang Dios, salamat sa Ginoo. Pastor, naka-live ka. Salamat sa Ginoo nga naka-live kog balik. Tungod kay naagi po'y mga lakaw gyud, no? Labi na gyud. Karong si manahona, karong bulana, maka klase lang siguro ko pilara ka higayon sa mga basic pastoral training. Dunay mga higayon nga di ko klase tungod kay doon ako'y biyahe. Labi na gyud karong bulana. Maayong pakiguban ni Mercy Fernandez. Maayong gabi Pastor, watching from Davao City. Ato mga kigsunan des Davao, kumusta? Ang Dios padayon magauban, magaproteksyon. Matod pa ni Kimberly Balonto. Good evening Pastor. Pa-shout out nako akong bana na si Ralph Francisco og sa akong mga anak, si Nash, si Gila og sa akong family, Landan Valonto family. Salamat Pastor and God bless po. You're welcome and ang Dios magauban kaninyong tanan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni aton Tagalog pagtagad ang uban. Si Ray Imoy, Risley Imoy. Pasalamat kaayo ko kay gakita nata sa ila Pastor Jumar last Saturday sa Bantulinaw. Okay, salamat kaayo.
ni Risley Imoy. Ako ang ning kanon. Ako ang tanaw ni mo nga account. Salamat kayo nga nakita ta. Ang Dios magpanalangin ilabi na gyud diha sa inyo lugar. Good evening ni Evelyn Abelito Galito. Maayong gabi pastor og sa tibuok family, to God be all the glory sa imong kinabuhi pastor. Padayon nga nagsangyaw sa kamatuoran. God bless pastor. Oy, salamat kaayo sa inyong pakiguban og labi na gyud sa inyong pag-share sa ato nga programa. Ang Dios magpanalangin sa inyong pagpakabana niini. Maayong gabi, maayong pakiguban matod pa ni Idni Bustamante. Maayong gabi pastor og sa tanan, God bless us all. Request pastor, Langit ang Hinungdan by Inday Isidor. Langit ang Hinungdan ato kuning tagaan og pagtagad. Langit ang Hinungdan. Sige, ato ning tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban kung ato baning makit-an. Sige. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Madunggan na to ang awit magalangit nya langit ang hinungdan. Mayong gabi ni Mikey Filmeco. Maayong gabi pastor, ang Ginoo kanunay magauban kanatong tanan watching from Lapu-Lapu, Cebu. Uy, ato mga kigsunan Lapu-Lapu. Maayong gabi si matod pa ni Ted sa Abrasaldo kaluoy sa Ginoo pastor. Okay kayo sa tabang sa Ginoo. Langit ang hinungdan pagkanindota. Kanabitang magbag-o ta or nausab ta tungod kay naay langit. Pertinindota na nga mensahe. Pusa maning kamot ko, langit ang dulngan ko. Kay dito naghulat ang Ginoo. Naghulat ang Ginoo mga kaigsunan. Sa di pa siya mo kung atong tanawon munaog siya diri aron pagkuha sa ato ang matag kinabuhi. Aron lalinon og dadon diha sa iyahang giandam nga dapit diha sa Juan 14. Ang atong Ginoong Hesus nag-andam og luna dapit alang sa tanan nga nagmatinud-anon. Ang tao nga matinud-anon nakakat-on sa ihang mga pulong. Manang moingon ko nga ang tanang nagtuo dunay gitrabaho ug ang gitrabaho mga pagtulunan ni Hesus Kristo. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Evelyn. Maayong gabi ni mo diha da Evelyn. Sister Marites Sinon, maayong gabi, labi na nimo Pastor Watsing Labangon, Cebu City. Kumusta mo diha Sister Marites? Kumusta mo ang Dios magpanalangin? Si Elmer Canelio, maayong gabi Pastor, God bless sa imong programa Pastor og sa imong pamilya og sa ako ang pamilya. Nga hatagan mi og kalig-on sa pag-alagad sa Ginoo. Gitubag na ka sa Ginoo. Ang makahatag kanimo kalig-on dili lang ang pagpangayo ug pangayo sa Ginoo, kundili ang pagtuon og pagkinabuhi og pagduol kanunay sa Dios. Pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Ang makahatag natong kalig-on mga kaigsunan ang iyang mga mensahe. Nganuman, inani ni siya. Kitang tanan nakakita man gitag kahoy. Ang kahoy dili na siya malig-on. Kon dili malig-on ang kahoy nga dili pinaagi sa iyang mga kamot. Importante kayo sa kakahoy ang iyang mga kamot. Kay ang kamot maunay mo lig-on kaniya sa iyang pagdako o pagtubo. Og ang gamot mga kaigsunan malig-on kon kini maayo ang yuta, makakuha siya og mga bitamina nga makahatag kaniya og kalig-on kusog diha sa tibok niyang lawas. Og ang atong kinabuhi mga kaigsunan walay laing gikinahanglan ang pulong lamang sa Dios. Mauna nga si Propeta Isaias maingon apan ang musalig sa Dios dili mawagtangan og kusog. Ang musalig sa Dios daw sama sa agila mga kaigsunan. Unya dili kapuyan kung manglakaw, dili maluya kung managan. Unya sa tanan niyang buhaton magmalamposon katong musalig. Pero man unsaon nimo pagkasiguro nga nakay pagsalig sa Dios kung walay pulong sa Dios nga imong nasabtan? Unsaon man pud nimo pagsabot kung wa kay panahon sa balaang kasulatan?
Mao na nga ikaw ug ako gidasig sa Dios sa pagtuki sa tanang panahon samtang do na pay higayon. Sige tag-ampos Ginoo Lord, ligunan ko. Asa man ta dapit ligunon sa Dios? Diha sa iyang mga saad, diha sa iyang mga mensahe. Mao na nga ikaw ug ako gidasig niya mobasa gyud Biblia. Maayong gabi, maayong pagpakig-uban, maayong pagpaminaw ni kisa man na diri. Si Rotsel Gaba Singgit, maayong gabi, Pastor Wasing from France. Oh, layo na pod ang imong naabtan, no? Kumusta mo diha sa France? Si Dasio Alvin, maayong gabi. Sister Vivian, maayong pagiguban. Samuel Helio Senior, good evening. Si Shirley Naro Tumaudos, maayong gabi. Pastor, oy, maayong gabi isad. Si Vin Singgit Velia, maayong pagiguban. Sa buhat yung kita mamatanong, aron kita mamaluwas, si Jesus nang magkaluwas. Wala'y hinungdan ng tanang kahimuan, kung dilita mo salig sa kahitasan. Matod pa diri mga kaigsonan ni Risley Imoy pasaag. Manaman din diri, no? Sister Marites sinon, pastor di agi hapon dialysis. Tabang sa Ginoo 7 years na ko dialysis. Mo na giingon nga gihatagan ka sa Ginoo og kusog, gitagaan ka sa Ginoo og pailog, paubos aron makalahutay ang imuhang kinabuhi diha sa pag-atubang sa unsa may hagit sa pagpuyo natos kalibutan. Mayong gabi ni Marilo Lubay og si Ayan Amulo Umulon. Mayong gabi pastor, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios. Doon na mo'y mga pangutana mga kaigsunan, sama sa ako ang nadawat nga nangutana nga unsa kunoy angay bantayan. Unsa kunoy mga ilhanan nga nagpabilin ta diha sa Ginoo. Nagpabilin ta sa Ginoo. Usag yun sa mga ilhanan mga kaigsunan nga nagpabilin ta sa Ginoo, kana bitang naatay nagpabilin kanunay ang iyang mga mensahe sa ato ang kasing-kasing sa atong nauna ug nagkinabuhi ta nini. Kana bang naghinumdum ta kanunay sa iyang mga pagtulunan, sa iyang mga pamaagi, kumuingon tang mga pagtulon ang mga pamaagi, naghisgot ni sa kahimtang nato sa ato ang pag-alagad. Ug maghisgot ta sa kahimtang mga kaigsoon sa pag-alagad, naghisgot na sa tanang bahin sa ato ang pagkinabuhi sa kalibutan. Ang tanang sitwasyon o kahimtang na ay mga pagtulunan nga gibilin sa Dios nga mao'y ato ang gialagaran. O ang tanang mga pagtulunan nga alang sa matag kahimtang nato sa kinabuhi, kinahanglan ato mabantayan. Like example, unsa mga pagtulunan sa panahon nga or kahimtang sa panahon nga maayo ka og panglawas. Daigo nimo ang Dios, ihatag nimo ang kusog, alagaran nimo siya. Sa walay pakigtandi sa uban, sa walay pagpangumpara sa uban. Unsa may mga mensahe sa Dios sa panahon nga aduna kay problema, ayaw dangop bisan asa gawas lamang niya. Unsa may mga panahon, unsa may pagtulunan o mga mensahe sa Dios sa panahon nga adunay mga pagsulay o mga kaguliyang, mga kaigsunan ang tanan naas bala ang kasulatan ug mao nay angay natong katunan og tipigan sa atong pagpuyos kalibutan aron kita siguradong nagpabilin sa iyang ngalan. Walay tihik-tihik mga kaigsunan samtang mosayaw tas Ginoo. Labi na sa adlong Domingo nga kita mohalad sa iyang pagkamaayo. Ato gyud ang halaran kay siya ang tag-iya sa tanan. Mayong pakig-uban, matod pa ni Rotsel Gaba Singgit, on board ko karon pastor na ako sa barko sa France, no? Ampingan ka sa Ginoo, Rotsel Gaba Singgit, ako ang mga pagpahinomdom ninyo diha nga ayaw gid mo padalag tentasyon. O niya ayaw mo og pakigsuod sa mga tao nga magdala nimo og kanabitang inganyo sa kalibutan.
pabilin sa iya mga pagtulunan, inumdumi nga kining atong pagpuyo sa kalibutan temporaryo lamang. Nanalang sa Ug usa kini ka chance nga makaalagad samtang makaalagad ta ug makapangandam samtang wala pa siya mo babalik sa kalibutan. tihik-tihik. Sayaw nga walay tihik-tihik. Matod pa ni Vivian Pastor. Greet ko, Pastor. 55 na ko. Uy, pagkanindutan no. Happy birthday diha, Sister Vivian. Ang Dios magpanalangin kanimo og daghang tuig nga giandam ang Ginoo og punos panalangin. Sa ngalan ni Ginisus, I declare nga ikaw panalanginan. Og damor pag yung panalanginan. Maayong gabi ni Nida Narutamba, maayong gabi Pastor. Gideon musta na ang mga anak sa Ginoo. Salamat kay nakapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo karong gabi. Ay, salamat kay sa pangumusta no sa ato mga kaigsunan. Kamo diha kumusta mo matud pa ni Sister Nida? Apil man ko nga gipangumusta, okay ra gyud mi. Sa grasya og tabang sa Ginoo, okay ra gyud mi. Ako mga panghinaot nga kamo okay ra sad. Mura ba kanang nagama tag sulat mga kaigsunan nga kaniadto kun kana bitaw mo gama tag sulat mga kaigsunan unya magsugod man day nagpangumusta unya moingon dayon nga kun ako'y inyong pangumustahon kaluoy sa Ginoo okay ra gyud ning tanan. Iyang ngalan. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Jamaica Banas. Maayong gabi, I request kog kanta ang magpadayon. Salamat Jamaica di ay ni taga Alamada ni. Sama ning Alamada. Ay, salamat kay Jamaica Banas no sa imuhang pakiguban. Ang Dios magpanalangin unya namang kay request nga awit makalangit ang magpadayon ato ning pangitaon. Ang magpadayon. Sige. Ang magpadayon mura magpulang ni ang magpadayon maura gyud maluwas sumala sa mga sulat sa balang kasulatan diha sa Mateo 24 versikulo 13. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Marivic Gonzaga. Mayong gabi ni Vicky Marie. Mayong gabi, Pastoro, watching from Tagbilaran, Bohol. Mayong gabi ni Pabstel Manuel. Mayong gabi ni mo diha Brad Pabstel. Pabstel di ay. Murag nagkayungit patagkamay dire. Mayong pagiguban ni Maiti Larda, matod pa paki-shout out Pastor sa akong anak nga si Chris GV Salarda, Iroho Sitio Pulo, Manghulawayon. Mangholayawon, La Libertad, Negros Oriental. Oy, kumusta man tuod mo diha sa La Libertad? Okay no, pasensya, murag ni hinay ni pilit gamay ang amo ang internet. Siguro taas baga ang dagom, maong magyun ni kahimtang kon dagom baga. Kaya nga atong gigamit yung internet, Starlink man. Muna nga kung dunay mga pagdagom, mura og mohinay po ang atong internet. Kumusta mo diha sa La Libertad no? Atong igsuon nga nakig-uban si Sister Vicky. Sibaw og balita lanog kaayo sa FB nga dunay mga problema diha may tungod sa pagpamuhi. Kumusta man ang inyong pagpamuhi labi nas mga baboy? Naamang gud toy mga post sa Facebook. Di man gud ta kasiguro kano sa ani karon ba ni tinuod ba ni bitaw kumusta mo diha medyo mahabrato naman kayong baboy ron tungod po ni sa pagpadagan sa ato ang nasod nga miangkat ug mingkuha ang ato ang nasod sa lain nga mga nasod kuha og baboy daghan kay baboy dire mga kaigsuonan. Nagkabrato na noon ang karne, nagkamahal ang laog. Mayong gabi ni Marites noon request ko kanta Lahutay. Sige. Si Marlita Oliverio. Mayong gabi Pastor watching from Isabel Lite. Kung gusto mo na maangko. Mayong pakiguban ni Hadriel Valenzuela. Mayong gabi Pastor, shout out Pastor.
sa akong mama Marisa Libios nga naminaw karon sa Imelda Silago gikan ni sa Tawing nga naminaw Libagon, Southern Leyte. God bless Pastor. Og sa imo sa tibok pamilya request ko gipabaton. Sige. Sister Marites, ako saning unahon ning sige kining lahutay na lang no. Lahutay ako ning taga anog pagtagad dire sa ato ang pakiguban. Awit makalangit nga lahutay lang. Sige human aning awit nga magpadayon unya napagyoy gipabaton. Mayong gabi ni Sister Nars Boyan atong igsuon nga nanukad sa Bohol. Mayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell, kumusta? Wala tay klase karon. Unsa man dayron? Kay mura man to na lakbit nimo. Huibes. Dili kay ko wala ko ka di ko ka klase karon kay mura og gamay ra man pod ang ni-response. Kay mao lagi kung Huibes gamay ra gyud ang mo kuan mo ka join kay murag naandan sa atong klase si Ternars malunes ra gyud mo nang paningkamutan nako lunes makatungata. Mayong gabi ini Brother Josepino Paran atong igsoon nga nanukad diha sa Compostela, Cebu. Mayong gabi ninyo diha, kumusta mo diha Brother Josepino Paran? Mayong gabi may pakiguban ni matot pa ni Rochelle Gaba Singgit. Shout out ko Pastor sa family sa Bahian, Tanhay City. Singgit o Gabas family. Bahian no? Doon na sa Paleo. OFW, amin. Mayong gabi OFW give vlog. Si JC Campolio, good evening Pastor, request lang ko song Dili Kabayran by Solomon Mahinay. One sing from Dado, Alamada, North Cotabato. Kining Alamada na din is North Cotabato. Si OFW, gi vlog. Good evening Pastor, uban sa imo ang family. Mayong gabi isad. Mayong gabi nagtanaw og naminaw si Tatay Sinay o sa Lapu-Lapu. Sige, gikan ni It's Jean Rizzo Mambong. Request og ikaw ang kusog OFW give lang. Goy kumusta OFW sa tanang mga OFW maayong gabi. Lahutay diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Jonalisa Castrodes. Mayong gabi ni Maya Inok. Si Rosanne Bisan Gulo, mayong gabi. Si Jarlene Rojas Buton, mayong pagpaminaw. Mayong gabi Pastor Gideon sa tanang igsunan diha ang Kristo request. Kristo Jesus request ako awit makalangit dito sa cross. Salamat Pastor and God bless gikan ni Brother Josepino Paran. Kalisdan ng kasakit. Mayong gabi ni Rosan Pisan Gulo. Hello Pastor, mayong gabi. Kumusta po? Pwede request awit makalangit Jesus pagka maayo mo. Okay, salamat kayo. Si Marlita Oliverio, mayong gabi. Papriko sa yuta namo diha sa punta Inganyo nga mabayran nami Pastor. Sige, ato nang pangayoon sa Ginoo nga mabayran mo sa inyohang yuta. Mayong gabi ni Nini Bayarkal, Manila. Mayong gabi Pastor, salamat nakapaminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo karon. Brother Josepino Paran, salamat kayo no sa pag-share sa tanan natong mga kaigsunan. Mayong gabi may pagpangiuban. Si Nars Boyan matud pa okay Pastor, salamat maningkamot lang ko. Lunes makaapas ko sa oras. Si Vicky Marie matud pa apiktahan gyud ang namuhi og mga baboy Pastor. Tinuod gyud dinhi nga gipang post og gipang upload diha sa Facebook nga daghang nang matay nga mga baboy. Ang uban anay, ang uban kana bitang igbalaligya na, ang uban baktin pagyud taon. Unya gawas pa ni ana askan daghanang mga baboy sa kana bitang handusanan. Bisan sa Bindoy ako ang makit-an, dias Ayungon, Himalalod, labi na gyud sa La Libertad. Murag na may handusanan dias Himalalod siguro no. Ang pinakadako pod nga mga
kuanan akong nakitaan dito sa kuan Pakwan, La Libertad. Bangka sa pagsulat. Pagmatinud-anon lang samtang may oras pa. Pag matinud-anon samtang may oras pa. Unsaon man pod aron maka kanang maikinaiya nato ning pulong pagkamatinud-anon. Mga igsuon, ang mga pamaagi aron kana bitawng magpabilin ka nga matinud-anon. Ayaw ra gyud higugma ang kalibutan. Ayaw kaibgi ang mga butang sa kalibutan. Ayaw og kana bitawng pag-apas niini. Kinahanglan naakay pagkakontento sa tanang panahon. Dili lang kay naakay pagkakontento, kundi kinahanglan gyud kang makontento. Magkat-on ta nga makontento. Unsaon makontento sa unsa may gihatag ug butang sa Dios sa atong kinabuhi. Mga igsuon, kining pulong pagkakontento mao ni pulong nga pinakaimportante aron magmalipayon ka, magbalinahon ta og makapadayon nga matinud-anon sa pag-alagad sa Dios. Dili ka kapang limbong, dili ka kapang kana bitawng kareklamo sa Dios kung naa gyud ang pagkakontento. Og usa sa gikinahanglan pod sa pagkakontento aron naa kanunay ni sa ato ang kana bitawng kinaiya, kinahanglan andam ta sa pagdawat. Kinahanglan magkat-on ta sa pagdawat. Kay kung madinawaton ta sa tanang panahon, dili ta mahimong reklamador og bagulbulan nga tao atubangan sa Ginoo. Og ang Dios nga magtan-aw kanato, maluoy siya. Ug sa dihang maluoy siya, mga igsuon, ang pabor nga iyahang giandam, ikaw ang iyang unahon. Imong alagara. Mayong gabi, may pagiguban ni Joel Ito. Mayong gabi sa tanan watching from Hinunangan, Southern Leyte. O si Philly Impes, si Vicky Marie Matot Paho, Pastor mawala ra ang bitaw no, ang sakit sa baboy. Si Wilda Crospero, mayong gabi. Si Elton John Duterte, shout out Pastor. God bless you always and your family. First time kong nakabasa og Duterte. Solid Duterte. Mayong gabi sa tanan. Bitaw no. Kumusta mo diha? Si Nars Boyan, 200 ang kilo ihawonon baboy diri sa Amoa Pastor. Gideon og grasya sa Gideon dagko og tambok himsog Amoa tulo ka baboy. Marang arang diha. Diri murag inana sad ang kuan diri Sister Nars. Murag 200 na po diri ang kanang lapa. Si Amy Silva or Ami Silva, mayong pagiguban. Si Mary Chris Flores, mayong pagpaminaw. O si Dalton Rodriguez, good evening. Noli Frank Sanico, gikan sa Pagadian. Okay. Si Mary Chris Flores, watching from Himaylan, Negros Oriental, Occidental. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana, busa ayaw kaloya, kay may ugma pa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulat. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Florentino. Salamat kaayo sa pag-share no sa ato nga programa. Diri sa Amoa sis 165 to 170 ang klaro ang kilo sa Hinunangan, Southern Leyte. Ang laog mahal kayo. Pati gani sa Leyte ang kilo sa baboy perting bratuha, pero ang laog perting mahala. Tungod bang guni sa ato apong pangulo, moingon ko nga sa atog yung pangulo mga kaigsunan kay mao lagi murag mahadlok ang atong pangulo
nga ang mga negosyante dili makaginansya. Ang mga konsumidor ay dili. Maulag ito nga ang mga negosyante dili siya kanang dili maalkanse. Mao nang niangkat og pila to ka kilo sa laing lugar o laing nasod. Unsa may dili malagkanse ang mga negosyante nga katong mga namuhi ay mga maumanay mga negosyante, mga komprador og baboy. Akong amigo kaila mga kaigsunan nga komprador nga maayo gyud nga mamalitay bitaw og mga hayupan. Ako siyang gitaniagan og baboy kay naa may kaila nga kuan pod ariyag baboy. Ako amo siyang giingnan nga nahinagbuan na amo siya sa pag-adto na mos lungsod. Iko nga boss mo palit kag baboy. Isa nga katawa siya mga kaigsunan kay ang baboy kuno murag makabuslot og bulsa. Iko nga nganong murag ako siyang giingnan mahal man kayo ang baboy. Isa perting bratoha gyud. Tungod ni sa pagkuha og karne gikan sa gawas sa nasod. Di gyud siyang palit og baboy. Kay matod pa ang mga baboy nga iyahang gikumpra, even ang iyahang mga isig ka komprador, wala madayon og baligya kay wa na poy mo palit. Kaysa man poy mo palit mga kaigsunan nga sa laing lugar haskan daghanang mga baboy. Piktado gyud matod pa sa ato mga kaigsunan diha sa Negros Island, diha sa La Libertad, Bindoy, basta diha gani sa Siaton mga kaigsunan ay nagpost ganina. Tag 1,000 na lang ang kuan kanang baktin. Tag 1,000 na lang ang buok. Imagine nimo mga kaigsunan ang baktin mga kaigsunan tag 1,000 na lang. Kanang uskalibo ipalit nimo og laog, perti ra gyud gamaya. Nya usara na ka baktin. Ambot lang diri mga kaigsoona na pila dagway presyo ang baktin diri sa moa. Kay tag 4,000 man to ang presyo. Kisa man po'y mamulit po taon og baktin arong panahon na. Noon sa pagkakaroon ng Cebu City, ngayon kung dunay paglaom nga motaas-taas gamay ang presyo tungod kay naay lockdown ang biyahe. Ang mga lugar nga diin gigikanan sa mga baboy, like example Bohol, labi na gyud sa Negros, sigurado yung lockdown diha ang mga baboy. Walay makalabang gikan sa Negros paingon sa Cebu. Ay kung walay makalabang walay makalabang nga biyahe nga baboy gikan sa Negros paingon Cebu, malagmit nga motaas ang presyo sa baboy sa Cebu. Kay mas daghan ang konsumidor diri sa Cebu City. Pero ang problema lagi kay naaman po lagi giangkat gikan sa gawas sa nasod. Mao ni problema mga kaigsunan nga imbis kana bitang ang ato ang mga mamuhi ay matabangan, mga biyahedor sa mga baboy matabangan, wala na gyud sila, dili na noon sila matabangan. Di na po na sila pud katabang. Tabanganan na po na noon sila. Matod pa diri sa ni si Resley Imoy. Diri sa amoa pastor kay ang bakti na ay tag 700. Oy, asa man dapit inyo ha Resley? Amoy. Murag ubos-ubos na gyud na kaysa diri sa aton. Kay diri sa Siaton, Pamplona diha sa Pamplona. Kay ang Siaton dito man dito sa Bayawan, dapit. Ang Pamplona, nabasahan ako nga diha sa gipo sa FB, diha sa Pamplona na ay gibaligya tag 1,000 ang usa ka buok baktin. Unya si Resley Imoy, matod pa ang baktin pod sa ilaha tag 700 na lang. Munay giingon nga karong panahon na
Kung naay mga selebrasyon, birthday, anniversary, Thanksgiving, kasal, mura og gaan-gaan, labi na kung baboy ang ihawon. Kay brato man, dili preha sa miaging mga bulan, labi na gyud miaging tuig mga kaigsunan haskang mahala ang baboy. Ni Ismael gyud ang mamuhiay og baboy atong panahon na. Asa kaha ning tag 700 ang usa. Si Eric Artiaho, maayong gabi pastor, watching from Davao City. Kumusta mo diha sa Davao City? As matud pa ni Rosan Pisan Gulo ingon dire. Ingon si Nars Boyan, Rosan Pisan Gulo, mahal gani sis ang mga lawg. Mahal gyud. Nya brato ang gilawgan. Sa o unsa pa may ginan si ana? Mahal ang lawg, brato ang gilawgan. Mo ni ningdugang noon sa problema. Hasta ang mga baboy, ang mga namuhiay o mga hasta ang mga komprador nagkagubot. Atong nasod mga kaigsonan, grabe ka dako kayo nga tabangonon. Nagkadaghan ang problema sa krimen. Nagkabata ang mohimo og krimen. Grabe na kangilad ang mga balita sa palibot. Mahinungdan kitang mga Kristohanon, dili dapat maluya, dili dapat mohunong, dili dapat magpakahilom diha sa pagduol sa Ginoo. Isalig nato ang tanan, natong nadungog, nakita, atong ihangad ngadto sa Ginoo ang tanan, uban sa pagpaubos, uban sa pagkamapasayloon sa tanang panahon. Kay ang Dios nga atong gilagaran, mao sa gihapon ang Dios sa karaang panahon nga gilagaran sa mga tao nga nahiuna kanato. Kung atong tan-awon mga kaigsonan, kung unsa man kalisod, unsa man ka mga kanang makaingon tang kagubot, kaguliyang nga atong makit-an karon sa atong nasod, makita po ni sa mga panghitabo sa unang panahon. Labi na gyud sa mga panahon sa unang mga magtotoo. Grabe ang linutusay, grabe ang mga kabiganay, mga tentasyon, apan dunay nakalahutay, dunay nakapadayon. Ang nakalahutay o ang nakapadayon sila nga nagbantay kanunay. Diha sa Mateo mga kaigsonan 24:42 ato ning tagaan og pagtagad kining sulat ni Apostol Mateo. Mateo kapitulo 24 versikulo 42 nag-ingon dinhi nga busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Nya atong hinumduman, sa dili pa mo abot o sa dili pa mo anhi gyud ang Ginoo, naa kanunay ang dili maayo nga panahon. Makasinati gyud ang tanang mga tao sa tibok kalibutan og laing mga panghitabo, mga katalagman, mga problema, kagutom, trahedya, gubat. Matod pa sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsonan nga moabot ang panahon nga ang mga tao wala nay gugma sa pag-alagad sa Dios. Wala nay kadasig sa pagpadayon. Apan ang mga mensahe nga imong nga atong makit-an nga makatabang kanato nga kung doon na may mga tao nga nakabsan sa kadasig, mihari ang kaluya, mihari mga kaigsunan ang kabugnaw sa pagpangalagad, dapat dili ka musuhid, dili ta musunod kanila. Kay wala ta nahimong Kristohanon aron musunod sa tao. Nahimo tang Kristohanon aron pagsunod sa Ginoo. Si Ginoong Hesus mo atong tutukan. Si Ginoong Hesus mga igsoon mo ato ang
Pangulo. Siya ang ato ang panag-ingnan. Sa tanang sitwasyon, wala gililong. Sa matag usa nato kakinabuhi, kita gitudloan, gimaymayan, gitudloan sa tanang sitwasyon sa atong Ginoo, bisan sa panahon sa kalisdanan. Atong hinumduman, Ginoo, Dios si Ginoong Hesukristo. Doon na say authority, doon na say gahom. Pero ihang gi antos ang tanan, aron mahimo siyang panag-ingnan, aron mahimo siyang ihemplo, aron ang tanang motuog, modawat kaniya, doon na nay pattern, doon na nay sunduganan. Makaingon na ta, si Jesus gani, nga Ginoo siya. Makahimo siya sa pagsilot, panwala siya musilot, kay dili pa panahon. O hinungdan, ikaw ug ako, sa tanang sitwasyon, sa tanang kalisdanan, importante, makabantay ta, makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo nga matinudanon. Unsaon aron makabantay, aron makapadayon ta, kinahanglan makabantay ta. Mao nay giingon, magbantay ta, kay moabot ang panahon mga kaigsunan, sa dili pa gani ang katapusan ug naa na gani ang katapusan. Naanay mga tao nga ang ilang pagpangalagad mura na lag eskwelahan, pang attendance na lang bitaw. Ang pagsimba murag eskwelahan na lang nga, okay, attendance, bahalag di ka magtuon basta kay naka-eskwela lang ka. Bahalag dili ka mo participate, bahalag wa kay nakatuonan basta kay naka-attendance lang ka, pasar gyapon ka kay ang imo ding liningkuran. Dili pareho ang simbahan sa kahimtang ug dagway sa eskwelahan. Ang kahimtang sa eskwelahan o kahimtang sa simbahan, dagkog kalayan. Kay tinuod ang mugamagrado kung eskwelahan, naas eskwelahan ang mugamagrado mga kaigsunan mo ingon ang uban, ang maestra mo ay mugamagrado. Pero kung ang maestra mo ay pasultihon, dili sila mo ay nagamagrado. Ang estudyante mo ay nagamagrado. Ang maestra, tiglis tara na sila sa gigama nga grado sa ilang estudyante. Sa ato pong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan, kita pod ang kanabitang naggama. Kita pod ang nag-umol sa ganti. Kung unsay atong gibuhat, mo po'y atong madawat. Kung giunsa nato pagdumalang atong kinabuhi, mausab ang ato ang padulngan. Kung gidumala nimo ang imong kinabuhi sa dili maayo nga batasan, dili maayo nga binuhatan, dili maayo nga pinulungan, paingon po ka sa dili maayo nga dapit. Pero kung gidumala nato, gigamit nato ato ang kinabuhi sa maayong pinulungan, sa maayong binuhatan, sa maayong kinaiya, puro maayo mga kaigsunan, maayo sad ang atong padulngan. Makasiguro mga igsuon kitang tanan nga nagtuo sa Ginoo nga makabuhat tag maayo. Nganuman, danatay Ginoo. Nanatay balangos espiritu. Nga kaniadto dili ta kabuhat og maayo. Apan tungod sa tabang sa Dios, ikaw ug ako makabuhat tag maayo. Nganuman, tungod kay ang Dios nga atong gilagaran dili mo pasagad sa iyang mga mensahe, dili mo pasagad sa iyang mga saad nga ikaw ug ako nga nagpabilin kaniya at imanon kanunay, tudluan kanunay. Mga igsuon, ang pulong bantay naghisgot ni mga igsuon sa una sa tanan. Moingon nga pagbantay kamo kay wala kamo mahibalo unsang adlaw moabot ang Ginoo. Kaning pulong bantay ninyo mga kaigsunan naghisgot ni sa pinakaimportante. Akong hisgutan usa ang pinakaimportante nga angay natong bantayan. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang pinakaimportante nga angay natong bantayan? Dili panarbaho,
dili kwarta. Ang pinakaimportante nga atong bantayan, nga gipahinumdom sa Dios sa akong kinabuhi ug sa imong kinabuhi sa atong matag kinabuhi. Ibutang ni sa imong una ug itudlo ni sa imong pamilya. Ang pinakaimportante ug number 1 nga angay bantayan nato ang atong relasyon sa Dios. Relasyon nato sa Dios. Kay dili igo nga mosimba ka apan wala nimo mabati ang iyang gugma. Dili mayo mga kaigsunan nga mosimba ta sa pulo nga nakasimba pang attendance lang para pagpugos na lang sa tong kaugalingon nga miangkon tang Kristohanon pero wala na day relasyon sa Dios. Mga igsoon, ang pinakaimportante gyud nga atong bantayan sa diha nga nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Sa diha nga nagpaabot kay nagpaabot man gyud ta mga kaigsunan sa iyang pag-abot. Bantayan gyud nato ang atong relasyon sa Dios. Ang pulong relasyon nato sa Dios mga kaigsunan naghisgot ni sa kahimtang nato sa dihang midawat ta niya. Sa dihang midawat ta sa atong Ginoong Jesucristo na usab ang ato ang kahimtang. Nga kaniadto makasasala karon dili na ta makasasala. Kaniadto dautan ug walay paglaom apan karon matarong, balaan ug matinud-anon. Mao ni ang mga tinuod nga kahimtang nga angay natong bantayan sa atong kaugalingon. Nagpabilin bata nga balaan, matarong. Nagpabilin batang matinud-anon. Nagpabilin bata nga nisabmitar sa Dios. Kana bitang matinahuron sa Dios. Ang pinaka nindot nga mga pulong mga kaigsunan nga ako ang bansay gyud sa akong kaugalingon kanang matinahuron sa Dios. Kabalo ba mo ang tinuod nga pag-alagad, tinuod nga pagdaig, tinuod nga pagsimba nga makapalipay sa Dios. Dili na sa awit lang, dili na sa tingog lang, dili lang sa pulong lamang, kundi sa tibuok nimong pagtahod sa Ginoo. Kung maghisgot ta sa tibok natong pagtahod sa Dios, naghisgot ni sa mga pulong nga ihang gibilin nato. Mga pulong nga gikinahanglan natong masabtan. Kay dili man ta katahod sa mga pulong nga wala nato masabti. Mao bitaw nang ikaw ug ako kung sa panahon nga dunay wali nga dili nimo kaya, dili bitaw nimo kaya ang apson, i-record na, balik-balik ka. Ug dunay mga pagtulon-an diha, mga mensahe nga dili nimo masabtan. Ayaw hulata, ayaw tuguti nga magpabilin ra gyud na nga dili nimo masabtan. Kay ang mga pulong pagtulunan nga dili nimo masabtan, dali la kang ulo-uluhan sa mensahe sa kalibutan. Mao na nga bantayan gyud nato. Bantayan nato ang atong relasyon sa Dios. Kung maghisgot tag relasyon nato sa Dios, maghisgot ni mahitungod sa ato ang kanang kahimtang kung naabata sa Dios, nagpabilin ba ta niya? Kung nagpabilin po ta sa Ginoo, matud pa ni Ginoong Hesus mga kaigsunan diha sa Juan 15, daghantang mahimo, daghantang mabuhat. Kay mao man ni ang ihang giingon, kung magpabilin kamo kanako, magpabilin ang mga mensahe ninyo, ang inyong pangayon samahan dili mas pakyas. Bisag unsay pangayon sa inyong amahan, kini inyong madawat. Nya ingon pagyud si Ginoong Hesus, wala mo'y mahimo kun wala ko. Unya ang magpabilin kaniya makapamunga. Mao na nga usa sa ako agyong pagdasig mga kaigsunan, samtang doon na pa'y panahon nga imo pang masabtan ang iyang mga mensahe, ayaw gayod tuguti nga kana bitang mahurot na lamang ang panahon sa imong kinabuhi, dili gyapon nimo masabtan ang mensahe sa Dios.
daghan nga mga panahon o daghang mga hinungdan nganong dili masabtan sa tao ang iyang mga mensahe. Una, ang iyang kasing-kasing o ang iyang una nakatutok kanunay sa kalibutan. Nyatong hinumduman diri sa pagpuyo nato sa kalibutan, duha ra gyud ang atong pilian. Mga butang espirituhanon, mga butang tawhanon, mga butang yutan-on. Tawhanon, yutan-on, dunay katapusan. Pero ang mga butang espirituhanon, walay katapusan. Og maghatag pa ni natog kalinaw. Kana bitaw, bisan kami mga pastor kon mga butang sa kalibutan mo'y abson, mohari ang kaguliyang sud sa among kaugalingon. Dili maatiman og tarong ang relasyon sa Dios. Kulang ang pag-ampo. Kulang ang pakigsulti sa Dios. Walay kadasig sa pagbuhat sa mga buluhaton. Maghisgot ta mga kigsunan sa dugang paghisgot mahitungod sa pagbantay sa atong relasyon sa Dios. Atong susihon o tingkayon atong kaugalingon kana bitang maghimo tag evaluation sa ato ang kaugalingon sa matag adlaw. Dili lang sa matag semana kundi dili sa tanang higayon. Kon ang atong kasing-kasing ug atong nauna nagkinabuhi ba o nangandoy ba o nabansay ba gihapon sa unang gugma. Ang unang gugma mga kigsunan, moingon ko nga pagkanindota. Kung hangtod karon, kana bitaw naghari kini sa matag usa. Kay kung naghari ang unang gugma nato sa Ginoo na kanunay ang pagdinawatay, pagsinabdanay, kanang pulong pagsinabdanay mga kaigsunan una, like example ako gyud ning padak-an nga mensahe. Maghisgot gani tag pagsinabdanay, kana bitawng sakop sa simbahan mao'y mo submitar sa nagdumala sa simbahan. Ingon nga ang nagdumala sa simbahan mo submitar kang Kristo. Mo na giingon ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 11:1, sundan ninyo ako sa mga gisunod nako si Kristo. Kanang word pag sinabdanay mga kigsunan, makit-an nimo ang resulta na ay kanabitang kanang word pag sinabdanay ang gi-practice ana mga kigsunan kanang submission. Musabmitar ta kung asa dapit tagi butang ni Lord. Unsa ang gitiyal sa Dios atong ginabuhi. Musabmitar ka. Ang tinuod nga kana bitang unang gugma nato sa Ginoo kung mauni maghari kanunay sa atong ginabuhi. Wala gyud na ang una sa tanan ang tentasyon. Dili nimo mabati ang kaluyahon bisan kung dunay mga pagsulay. Na kanunay ang kadasig sa pag-ampo. Na kanunay ang kadasig kalipay sa pagbasa sa iyang mga mensahe. Ug naa kanunay ang imong pagkamatinud-anon. Maghisgot ta sa pulong matinud-anon dili lang sa pulong sa paghatag, kundi sa pag-atiman. Sa pag-atiman sa mga buluhaton nga gisalig sa Dios imong ginabuhi. Pag-atiman sa mga buluhaton diha sa simbahan. Kung maghisgot ta sa buluhaton, mga panginhanglanon diha sa simbahan. Mga buluhaton diha sa simbahan sama sa panginhanglanon sa mga kabataan, mga kabatanunan, diha sa church building. Mga igsuon, importante kini siya. Nga ang ato ang relasyon sa Dios, mauni atong bantayan. Kay ang tinuod nga tao nga kana bitang ang tao nga tinuod nga dunay relasyon sa Dios, naa kanunay ang kusog. Kusog sa pag-ampo, kusog sa pagbasa, kusog sa pagbuhat sa mga buluhaton.
Kung nana kay kaluya, wala na kay kusog, wala na kay kalipay, wala na kay kadasig, ang imong relasyon sa Ginoo nilubad. Kumbaga, kung dagat panihunas, dunay mga nangausab. So muna nga, importante ang sa ato ang pag-alagad sa Dios sa tanang panahon. Ato yung pahinumduman atong kaugalingon nga ang bantayan nato atong relasyon sa Dios. Kung kanunay natong gibantayan ang atong relasyon sa Dios, mga kaigsunan, mo resulta ni nga nindot kayo ang imong relasyon sa imong Pinoyanan. Kung naagyog kay naa kay relasyon sa Dios, wala mo lubad, wala mo hupas, imong gibantayan ang imong relasyon sa Dios, dili nimo tugutan nga kini mulubad. Mga igsoon, maghari kanunay ang kalipay kalinaw diha sa imong Pinoyanan. Ug naa kanunay ang pagkakontinto. Kung naa gyud ang kontinto kani bitang pagkakontinto na mabatunan gyud ni sa matag membro sa balay, oy malipayon ang Pinoyanan. Kontinto na ang bana sa asawa, kontinto na ang asawa sa bana, kontinto na ang asawa sa iyang hitsura. Kay kung dili bitaw kontinto ang tao, kalas og kwarta. Unya, moabot pa ang panahon nga kas na pod og hitsura. Usub-usubon ang ilong, usub-usubon ang kanang panit. Mukalit og puti, mukalit og nipis, mukalit og baga, mukalit pod og lagom. Og ang panalangin nga gipiyal sa Dios wala gamita sa pag-alagad sa Dios. Nagamit hinuon sa pag-alagad sa iyang kaugalingon. At dain, kinsa may musukli iyang kaugalingon nga wala makapanag-iya sa kalibutan. Ang sukli umuganti nato ang Dios. Mahinungdan kung dunay mga gipiyal, gibutang, gisalig sa Dios atong ginabuhi, atong gamiton aron malagaran siya. Aron makabantay ta na kanunay ang pakigsusi. Ang pulong pakigsusi dapat dili nimo himuon ngadto sa imong isig ka magtotoo. Susihag yodaan una sa tanan atong kaugalingon. Susihon nato ang ato ang pinulungan, susihon nato ang ato ang matag kanang kasing-kasing. Pagbati, gipangita, gitinguha, gipangandoy niini. Kinsa ang gisintro niini, kinsa ang giapas ani. Mga igsuon ang tinuod nga tao nga nagbantay sa pagbalik sa Ginoo. Tao siya nga nagpakisayod kanunay sa iyang relasyon sa Ginoo. Nabitaw sa examination sa iyang kaugalingon, iyang eksaminon iyang kaugalingon, iyang pangumustahon iyang kaugalingon. Nindot kay ni siya. Tagsa-tagsa nato atong trabahoon ang pagpangumusta sa atong kaugalingon. Moingon ta nga, kumusta naman ka self? Mr. Self, kumusta naman ka? Wala ba ka maluya? Importante kay ni kaning mangumusta tas atong kaugalingon bitaw. Inago ng imuhang tapad diha. Pangumustaha pod panag sa imong kaugalingon. Kon nabanay kainit sa pagampo, napabanay kainit sa pagbasa sa Biblia, nagmatinud-anon pabana sa pagsimba. Speaking about pagsimba, mga kigsunan, naghisgot ni sa pulong Ovidjin kanang pagtahod. Kay mahimong kawang ang imuhang pagampo, pag-awit, paghilak di sa simbahan, pero wala kay pagtahod, wala kay pagsunod ba? Unsa may sundon? Siyempre ang iyahang mga pagtulunan.
Pagtulunan sa bana, pagtulunan sa asawa, pagtulunan sa ginikanan, pagtulunan sa mga anak, na pagtulunan nagtagsa-tagsa kaposisyon sa matag tao dihas pamilya. Mga igsoon, ikaduha nga angay natong bantayan, atong pagkinabuhi. Kung moingon tang pagkinabuhi, apil ni ini ang mga trabaho, mga negosyo, kana bitang ato ang income. Basi kung nakadawat tag kwarta gikan pod sa dili mao nga pamaagi. Igo ra kang mukunit, mukumkom pero di ka matagbaw. Kay dili man mao ang pamaagi. Bantay ang imong pagkinabuhi kay kung giunsa nimo pagkinabuhi mo resulta na sa imuhang kanang mauna hitsura nimo sa imuhang pagkatao at tubangan sa Dios bisan gani sa tubangan sa imong sikatao. Kay unsa ang giunsa nimo pagkinabuhi karon mao na ang imong kahimtang. Mao na imo sugilo nimo kung balaan ba ka, matarong ba ka, nagkinabuhi ba kang balaan, nagkinabuhi ba kang makasasala. Ya hinumduman mga igsuon nato, no? Ang giingon diha sa Hebreo kapitulo 12, murag naa sa bersikulo 14, nga walay makakita sa Dios gawas lamang kon siya balaan. Dili na to mabati ang presensya sa Dios kon kita magkinabuhi sa sala, magpuyo gihapon sa sala. Ang pinaka lisod mga kigsunan, ang pinabitaw ka muingon ko pinakaalaot nga tao. Kana bitaw na immune sa sala. Kanang muingon na siya nga okay ra ni ang Dios mo pasaylo bitaw. Kana bitaw nakabalo siya nga sala ang pagpangilad, sala ang pagpanglimbong, sala ang pagpangawat, sala ang pagbuhat og dili maayo. Unya muingon na gani siya nga wala nilabot sa kaluwasan kay ang kaluwasan gibuhat ni Jesus. Dili ako'y nagbuhat sa kaluwasan kundi dili si Jesus ang nagsakripisyo. Ang importante makapangayo ra kog pasaylo. Dili man na ingong nakasala, tao na siyang nagpakasala. Nya, kung ang tao nagpakasala, dili na niya makitaan ang pagkamaayo sa Dios. Kana bitaw giingon sa Hebreo 12:14 man siguro na kung wala na mabaliktad. Kung dili na 14:12 basta kay 12:14 na siya. Kanang giingon diha nga walay makakita makakita sa Ginoo gawas lamang sa taong balaan. Tinuod na. Ang tao bitaw nga magpuyo sa sala, lisod kay na siya nga makasabot na sa mensahe sa Dios. Iyan ang gubon ang mensahe sa Dios. Nga gamiton ra pud niya ang mensahe sa Dios. Unsay gibuhat ni Satanas? Minggamit po sa bersikulo. Kunuhay magpakita nga siya sakto. Kabantay mo anang mga tao nga wala na magkinabuhing balaan. Mugamit na nag mga bersikulo pagdepensa sa ilang sala. Like example, ang lalaki nanapaw, ang babae nanapaw, mo ana dayon nga si Solomon bitaw daghan og kuan, daghan og babae, si David. Dili na nakakita sa Dios. Dili na makakita kanang dili na kontento kumbaga. Mao bitaw nang ingon ang Biblia wali ni Apostol Pedro diha sa sulat sa unang Pedro kapitulo 1 15 hangtod 16, pagbalaan kamo. Ang kasulatan nag-ingon pagbalaan kamo, kaya ko balaan man. Pag kinabuhi kamong balaan. Sa Roma, sulat ni Apostol Pablo, Roma 12, may hiskutan sa pag-alagad. Pag kinabuhi gyapong balaan. Mao na nga aron kana bitang naagyud tas tinuod nga pagbantay sa pagkinabuhing balaan, bantayan gyud nato ni. Dili nato
bansayon na tong kaugalingon sa pagbantay sa laing tao. Kay ichismis na manggunaan nato. Kabalo ba mo mga kaigsunan kung kusog kaayo natang mamantay sa atong isigataw, mo resulta po na kusog kaitang manabi, kusog kaitang magmochismis. Uniyon sa may atong maani ana. Wala. Maingon pa ba na pastor? Yes, tinuod na ang kasuko sa Dios. Atong bantayan tong kaugalingon. Likayan gyud nato ang sala. Likayan nato ang mga dapit diin na ang sala. Ug naa kanunay ang paghinulsol. Naa kanunay ang pangayog pasaylo kon mapandol. Like example kon mapukan. Kanang word kon dili tinuyuan. Pananglitan lang. O niya paningkamutan ang pagkinabuhi nga kanunay nalipay ang Dios. Atong hinumduman nga ang langit giandam lamang kini ngadtos mga tao nga nagkinabuhing balaan pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang word pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, naa diha ang mga pagtulunan sa grasya. Atong hinumduman ang sulat ni Apostol Pablo diha sa libro sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 11, masiguro 12-13, nga doon ay mga pagtulunan ng grasya. Andam o kanunay tang magbansay sa paglikay sa mga dautan. So diha sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, doon ay mga butang nga angay natong bantayan. Bantayan nato ang atong relasyon sa Dios. Bantayan nato atong kaugalingon kung nagkinabuhi batang balaan. O niya, bantayan nato nga ang mga limbong sa katapusang panahon magkadaghan. Oy, magkadaghan ang limbong. Karong panahon na mga kaigsunan, kung imong tan-awon, daghan kayong magpakasakto. Daghan kayong mo pakita nga maayo, matinabangon, pero walay nabuhat. Moingon dayon ang mga tao nga labi na kung kantigo ng muwali. Oy, magbantayin mo, labi na sa mga pastor. Moingon dayon nga naa di mo simbahan nga gitukod diha. O naa brad. Maayo noon dili ni aksidente nga nagkaila ta kay gipadala po ko sa Ginoo aron mutabang ana. Molipay po ka kay makaingon ka nga tubag na pud siguro nis mga pag-ampo kay mutabang god. Unya, ikaw nga dili kulang kag kaalam, mura og moingon bitaw nga kuang gini tubag nis mga pag-ampo. Kini gyud gipadala sa Ginoo. Nawagtang kas pulong pagbantay. Kanang word pagbantay sa tanang sitwasyon kahimta nga moabot sa imuhang kaugalingon. Especially sa panahon nga dunay tawag ang Dios, dunay gisalig ang Dios sa imong buluhat, sa imong kinabuhi. Like example, mga buluhaton bana, oy bantay ang mga taong mo-offer og tabang. Unsaon nimo pagbuhat aning pulong pagbantay? Like example, dunay tao nga moingon nga, oy brad, nagtukod ay mong simbahan diha. Oo, nagtukod mi brad. Moingon po dayon, dili ni aksidente brad. Naagi katuyuan ang Dios nganong nagkita ta. Kay nangandoy ko nga mutabang og simbahan. Malipay tuod ka. Pero mo na imong buhaton aning pulong pagbantay. Susiha, kung doon na ba sa simbahan? Kay base og iyara ng kanabitang say tawag ana paon. Iyara ng paon. Nya mutangag dayon ta. Moingon dayon ta nga tubag gini sa mga pag-ampo. Ay thank you Lord, salamat nga imong gipadala si brother, si sister. Mao na mutabang og simbahan nga wa gani simbahan. Oy bantayanan tingali kay na. Kanang moingon ba nga akong gipasabot alang sa kasayuran sa tanan. Like example sa mga pastor ba. Kani na yung pastor mo
ila-ila. Moingon ang pastor nga, gipadala ko sa Ginoo, pastor nga, aron pagtabang des imong simbahan. Unya, ang imong buhaton para makabantay ka, dili ka malibungan, dili ka masulod sa bulsa bitaw. Ila-ila ha, kung naa ba na say kaugalingong simbahan. Basig wala na natukod, bisag usa ka haligi lang. Unya, moingon nga mutabang og simbahan, basig mutabang nagguba. May daghan na kayong mga taong na biktima na, daghan ang mga pastor biktima na. Like example ba, moingon ang usa ka tao nga, moingon nga, Brad, sis, kumusta man day mo sis? Ana lagi problema sa pamilya? Niya, mao ba? Adi gyud siguro ni aksidente nga nagkailat ta, Brad, nagkailat ta sis, kay ipadala ko sa Ginoo para pagdasig sa mga pamilya. Kung makadungog mong inana, ang inyong buhaton aron naa kas tinuod nga pagbantay, katong tao nga muingon nga mutabang para sa imong pamilya, oy, uting kaya kung tarong bapunto sa siyang pamilya. Kay basig katumoy mutabang, o niya, wag gani tarong pamilya. Ay basig masulod kas bulsa, lain na pong guba nga pamilya. Munay kanang mensahe nga gusto nato, gusto sa Ginoo nga atong makatunan, aning pulong bantayan nato kanang mga limbong sa katapusang mga adlaw. Like example, diha sa social media na ay moingon nga na ay seminar, na ay lecture para makadungog ka sa tingog sa Dios. Para makakat-on ka sa pagpropesiya. Aron mahimo kang propeta. Ang mga tao sad nga walay pagbantay, malimbungan. Walay pagpakisayon. Nya, ang gisulat ra ba ni Apostol Pablo nga mga pasidaan sa katapusang mga adlaw, matod sa sulat ni Apostol Pablo diha sa versikulo 5 kapitulo 3 sa ikaduhang Timoteo, magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Ang matuod nga gahom nga gihisgutan diha mao ang mga mensahe sa Biblia. Mao ni bantayan nato. Naa gani mga tao nga magtudlo-tudlo, umutabang-tabang, pero wala gani napundar ang kinabuhi, wala napundar ang pamilya, walay napundar diha sa bulaton sa Ginoo. Oy, pagbantay mo, basi masulod ramo ana sa dili maayo. Mao ni mga mensahe nga naa kanunay ang pagbantay aron dili malibungan nining katapos ang mga adlaw. Una, ayaw dayon tuo kung dunay mga tao nga mutanyag nimo. Ayaw dayon tuo. Kung naay mutanyag nimo, ayaw dayon tuo. Panid-isa. Munay giingon sa unang Juan man siguro na. Unang Juan kapitulo 4. Unang Juan kapitulo 4 versikulo 2 man siguro, uno ba? Kani uno. Mga igsoon, ayaw ninyo tuohi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu ana kanila. Kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang espiritu nga ana kanila. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Daghan ang mga dili tinuod nga Kristohanon. Daghan nga dili tinuod nga magtotoo. Daghan nga dili tinuod nga mga pastor, magwawali, propeta.
Muna nga, ayaw tuod ayon. Matod pa diha, sulay o sisaha ang matag espiritu kon nagkinabuhi ba gayod pinaagi sa pulong sa Dios. Para dili ka malimbungan o dili ka masod sa sayop nga doktrina. Unsa may angay buhaton, tun-an ang Biblia. Kay ang pulong sa Dios maoy manalipod, maoy sukdanan sa tinuod nga kamatuoran. Unya, bantayan ang gisalig sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bantayi ang imong gugma, ang imong paglaom, ang imong pagtuo. Bantayi ang tanan hangtod sa pag-abot sa atong Ginoo. Mao gyud ay pinaka-importante. Bantayan nimo ang imuhang gugma. Diha sa libro sa Revelation mga kaigsunan na ay simbahan diha nga mimbiya sa unang gugma. Wa ko malimot mga kaigsunan ang simbahan nga nimbiya sa unang gugma mao kining simbahan sa Efeso. Kanang unang gugma mga kaigsunan, dili na siya emosyon. Dili na buot ipasabot ang imuhang pagbati, feelings. Kanang pulong nga unang gugma, mao katong kanang bang unang kainit nimo sa tibok nimong kasing-kasing sa imong pag-alagad sa Dios. Ang unang gugma nga gisgutan diha kanang dili na pag-emosyon. Kuha na siya, mainiton nga pag-ampo, na kay kalipay sa pagbasa, na kanunay ang tinguha sa pagsimba, dili kay nadasig kay naaray nadasig, o nadasig kay gidasig. Basig, dasigunon pa. Ang unang gugma naghisgot na mga kaigsunan nga nagtinguha ka sa mga buluhaton nga makapalipay sa Dios. Sa unang mga pinulungan mga kaigsunan nga akong nakaplagan sa bata pa ko kining pulong naa kay pagbudlay ba. Murag wala na kay ko na makadungog aning pulong nagbudlay. Murag kinaraan na kay ni nga pulong mga kaigsunan. Diri sa Cebu City or bisan sa panahon na nato karon wala na kay ko kadung aning kaning pagpangabudlay. Unsa ka sa Negros kay didto man nako ni nadunggan kining mga pulonga. Mga igsuon, kinahanglan nga sa atong pagpangalagad naagud tay pagpangabudlay sa ato ang pag-alagad sa Dios. Ang pulong pagpangabudlay nagpakita ni nga wa kay reklamo. Murag pinulungan siguro ni Negros. Murag inaani ni siya. Na kay paghago ba? Na kay sakripisyo. Dili lang sa mga butang nga naa ka, kundili sa kusog, oras, panahon, imo nang ihalad nga tos Ginoo. Mga igsuon, sa atong panahon karon, ayaw gayod kalimte nga ang Dios nga atong gilagaran nagpahinumdom ni ining mga pulunga. Nga samtang doon na pa'y adlaw sa pagbantay, napay adlaw sa pagtuman, napay adlaw sa pagpangabudlay, paghago, pagtrabaho. Mao ni atong i-priority. Kay dinhi ta dadon sa saad sa Dios. Bantayan nato atong relasyon sa Dios. Bantayan nato ang ato ang kinabuhing balaan. Bantayan nga dili gid ta malimbungan. Bantayan nato atong paglaom, pagtuo. Ang ato ang pagpaabot nga si Ginoong Hesus mobalik. Atong bantayan nga malahutayon, mapailobon, matinud-anon
atong hinumduman ang awit kaganina nga matud pa ang magpadayon mauray maluwas. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Jeter Saginsa og ni Brother Andres Sacosalim pagkinabuhi radyo ta pinaagi sa pagtuo. Mayong gabi ni Brother Alan Sacosalim. Si Jeter Saginsa matud pa, good evening Pastor, I'm watching from Quezon City. Salamat Pastor Gideon sa mensahe. Si Andresa Villanueva, mayong gabi. Si Nars Buyan watching. Si Anali Renal Limpahan, wala gyud ko kadalag transistor Sister Anali. Kay kanang ang motor nga among gigamit amora man gibilin dres bato niya kanibitawng wala kay ko makapangandam kay gadahom ko nga di po gyud ko kalabang atog Negros, di ko kaadto sa anniversary dito sa kuan ning Pantulinaw. Una nga wa na ko kahinumdom nga naaday ko'y kinahanglan dadon. Basig sunod na kong labang diha sa Negros, makadala kog transistor. Niya makahapit ko diha kung asa dapit na ako pod ibilin. Sunod na lang yung mga higayon, Sister Anali. Ang Diyos magpanalangin, ang Diyos magauban. Ang kinabuhi Doon na mo'y mga pre-request o doon na mo'y mga pangutana, mga pagpaambit ato tagaan o higayon panahon sa atong panag-uban. O niya akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsunan nga karong panahon na kabisan dunay mga higayon nga medyo busy apa na ang kadasig kanunay sa pagpabilin ug naa kanunay ang Dios nagpahinumdom kung unsay angay natong unahon kanang i-priority. Importante gyud na ang pagpangandam sa ato niyang pag-atubang kaniya. Si ato ning tagaan diri og higayon. Doon na mga niabot diri. Si Percy Pandelio diri sa Davao de Oro Pastor, ang palit 140 ang kilo, lisod para namo, mahal ang feeds. Askam batuhan na gyud ay tinuora diha no. Tag mahal pa gud ning isda kaysa baboy. Ang isda dili buhion, ang baboy buhion. Baho ra bagyod kaayo magbuhig baboy. Diri magpasaw-pasaw ko mga kaigsuonan, labi na kining pasaw nga sagol-sagulan na. Mura pod ang baho mo sagol-sagol sad. Pero kung i-pure nimo nga feeds mga kaigsuonan, murag okay ra ang baho. Pero kung ang pasaw na gay sagol-sagulan na nimo og kanang mga DIY nga pagkaon, kinaraan nga pagkaon, mulugaw na sad sa ilang tiyan mga kaigsuonan, murag ang baho sad mulugaw sad. Si Risley Imoy, salamat kayo Pastor sa mga pulong nga imo hanggi padayag karon. Na-bless gyud ko. Salamat kayo sa Ginoo Sister Risley. Imoy no, salamat kayo, ang Dios magapanalangin og magauban ka natong tanan. Doon na mo'y mga pangutana, mga kaigsunan. Labi na gyud sa ato karong nasod. Usas ako ag yung ikadasig mga kaigsunan. Kana ra gyung pag-ampo. Di gyud nato ipadaplin, di nato kalimtan. I-apil nato sa ato ang prayer ang atong nasod. Dili lang patahas anay ang pag-ampo. Importante wa ta kalimot nga nangayo ta niya. Unya sa atong pagpangayo mas maayo, dili gyud nato ibaliwala ang pagpasalamat. Lord, salamat. Kay ang pagpasalamat naghisgot na nga kun unsay ihatag ipasinati sa Ginoo, madinawaton ta. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Marimar G. Soko. Salamat kuya sa imuhang mga kahago. Oy, salamat kaayo pod Marimar no, salamat.
Si Vicky Marie, good evening, watching from Davao City. Ang Diyos magpanalangin. Pagsulat Nawatong taong gigaliban Sakit nining kalibutanan Lumalabay naman Kung gusto mo na maangko Natoy gi-request ka ganina mga kaigsonan, Jesus, pagka maayo mo, diri lang sa itong programa, pulong mo kinabuhi ko. Matod pa ni Vicky Marie sa Larda, ang puunon gyud atong nasod sa Pinas, Pastor. Tinuod gyud mga kaigsonan kanabitang maminaw ko sa Malacanang, mabugatan gyud ko. Grabihag bitaw. Pero mo na nga kinahanglan man tang makasinati siguro ani para mas matrinta kung unsaon sa pagdumala o pagkinabuhi sa mga mensahe sa Ginoo. Una nga ang ato ra gyud, iampo ra gyud nato ang ato ang nasod. Ya, dunay ibutang ang Ginoo. Ang Ginoo magbutang og tao nga mahadlokon, matinud-anon, dunay gugma sa Dios. Si Nelsie Igonia, good evening Pastor, makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Bless Pastor Gideon. Murag hapit nako manamilit Brad Alan. Si Vicky Marie, daghan ng panghitabo Pastor, tinuod gyud. Si Agustin Sumaoy, good evening Pastor, salamat kaayo sa mensahe sa Ginoo karong gabi. Pwede ko magpapre Pastor, kaalam og kusog na ako karon sa prisohan Pastor. Salamat nga inosente man ko ani. Kana bitawng panghitabo nato sa kinabuhi nga dili nato dili bitaw nato daling maapsan. Usa ra gyud nga ako ang kana bitawng ipahinomdom. Katuni ang pagpaubos, katuni ang pagpailob. Niya ayaw bulag sa Dios. Inosente man og dili inosente, hinumduman nato nga kung madungop ta sa Dios dili ta niya isalikway. Sa kinabuhi ni Jose, makaingon ta nga siguro sa sitwasyon sa kinabuhi ni Jose, maingon ta nga kung wala ta masayod, wala ta makaapas, maingon siguro ang mga tao nga merese. Siguro dunay dili maayo nga gibuhat, maunay na sinatian ni Jose. Atong hinumduman, kung doon na may mga nasinatian na to nga dili maayo, kung doon ay mga tao nga muingon nga kanang musulti og dili maayo, ayaw na siya dawata, ayaw na siya paminawa. Hinuon ang tipigan og dawaton paminaon ang mga mensahe sa Dios. Mao gyud nay pinaka-importante. Ang kaalam nga atong gipangayo gihatag na ni Lord. Ang pamaagi mga kaigsonan mao na lay aato ang buhaton. Si Santiago niingon nga, Apostol Santiago niingon, kung diha kaninyo may nakulangan sa kaalam, papangayo sa Dios. Ang prinsipyo ni Jesus dunay tulo. Ato nang ibutang o hinumduman gyud sa atong kinabuhi. Si Jesus bingon, pangayo kamo hatagan. Pangita kamo makakaplag. Panuktok kamo ablihan. Inani ni siya. Nangay kita kaalam, doon na tay buhaton, doon na tay himuon. Ang atong buhaton himuon mauni. Sa pagpangayo na tog kaalam, dili na sa magic nga moabot. Aron moabot ang atong gipangayo, pangitahon na to. Unsaon man sa pagpangita, inani ni siya.
hatagig panahon ang Biblia. Una kas presuhan, uy nindot kayo na nga magsige kag basag Biblia. Wala man na gidili sa presuhan. Pangayo og Biblia sa imong pamilya, katong naay mo bisita diha, pangayo diha og Biblia, nya basaha. Moabot na sa imong kinabuhi ang imong gipangayo. Nga kaalam. Kung bless gani kayo ka naakas presuhan, nakapaminaw kas mensahe sa Ginoo. Sa imong mga kauban diha, moingon ko nga bless kayo mo nga namos presuhan ang inyong nadunggan mga pulong gikan sa Dios nga gisulat sa balang kasulatan. Aron na akay kusog, ikaduha nga imong gi-pre-request na akay kusog, saligi ang Dios. Ayaw salig sa mga pulong sa tao. Ayaw salig sa mga mensahe sa tao. Saligi ang mga mensahe o pulong sa Ginoo. Unsaon man aron makasalig ka sa pulong sa Dios, basa ang Biblia og dawata. Makatabang na nimo. Si Maria Helen Hamilngoho, maayong gabi pastor. Para request ko madasig pagbalik ug simba ako ang duha ka anak. Dadara gyud sa simbahan. Salamat sa mga pastor nga nagsakripisyo sa katawhan gikan ni Eds Jean Ray Sumampong. Si Evangeline na request ko koptiko. Nalipay jud ko pag-ayo kuya. Tanan nga imuhang gipamulong dako kayo tabang sa tanan, dalaygon ang Dios. Dalaygon ang Dios no, marimar ang Dios magapanalangin. Ang mga bag-ong ni-request karon mo'y ako ang tagaan no, koptiko ato ang ining tagaan o pagtaga diri sa atong panaguban. Pulong mo kinabuhi ko. Awit nga koptiko. Sige. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Maayong gabi ni Pastor Gregorio Kiring. Pastor, maayong gabi ni mo diha og sa imuhang pamilya. Ni Nanay Fee diha sa Leyte. Maayong gabi kumusta mo diha? Nindutan ninyo kinabuhi. Kana bitaong mayon kung nindot nga kinabuhi dili ang bot na ko ipasabot ang kahimta kana bitaong unsay naa. Kana bitaong inyong kinaiya. Salamat kaayos Ginoo sa inyong kinaiya. Si Freddy Aquino, pastor, dalaygon ang Dios sa iyahang mga mensahe, pastor, nagdamgo akong asawa samtang nagtricycle me. Duha ako ang nagdrive ug naay nagbabag nga mga bitin pero mga bulawan daw nga bitin. Pero dili man daw mangunsa, nasuko daw ko ug ako daw gipamatay ang mga bulawan nga bitin. Unya nakita pod na ang akong asawa among anak nga babae, duha niya ka amiga na nakay sila sa bus nga gamay. Pero bisan daghan nga kaayong mga tao nga nanulod pero wala man daw mapuno. Pero sa dakong nakasakay sa akong anak, diha pa daw ming larga ang bus. Oy. Kinahanglan imong itrain ang imong anak para makalihok ang ministry. Para mas mapaspas ang buluhaton, tudloy og dumalaha kana bitawng bansaya ang imo anak sa buluhaton sa simbahan. Ang mensahe sa damgo kung maghisgot ka ni og tricycle, bus, mga sakyanan naghisgot na sa ministry or simbahan, tigumanan. Maghisgot ka ni bitin, doon na nay mga kana bitawng mga tanyag. Like example sa panahon ni Jesus, gitanyagan siya, kanabitawng gibitik siya, gilibungan siya. So magbantay mo ana. Ayaw og tuo dayon. Sumalas mensahe, ayaw dawat dayon. Susiha, sulay, kilatisa kumbaga. Si Lumin Pauline, maayong gabi natong tanan, Pastor Gideon, og sa tanang naminaw sa programa karon, pulong mo kinabuhi ko dag. Han kayong salamat ni ining imong programa kay makadasig magpadayon ang atong Kristiyanong pagpakigbisog makalahotay. Salamat.
maghulat sa pagbalik sa ato Ginoo. O amen no. Si Arnold Pasyon, salamat kay Tatay Arnold. Mayang gabi, Mary Grace Flores. Request ko, wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Pagbawa ko, tulon mo, ani ako. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Ako ning ipasod diri sa toang panag-uban. Ang buhay ko nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko. Kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Paday na akong gidasing ang matag usa mga kaigsunan nga ma-share na to ang atong programa sa atong mga tagsakakaila. Ang isang katulad ko sa Samang gawa, inamumo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? wala nang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Kahit ako'y Nindot kayo mga kaigsunan ng awit no, nasaan ka kung wala ka, nasaan na kaya ako? Pagkanindota sa mensahe sa awit. Muna nga digyo na to kalimdan ang pagpasalamat sa Ginoo, dangop sa Ginoo. So mayong gabi ni Rins B. Ayuban, si Susana Pablio mayong pag-iguban. Rins B. Ayuban, mayong gabi pastor og sa imong pamilya, mayong gabi ipod sa akong asawa anak diha sa Kogon, Tabuk, Hindang, Liti. Ikan diri sa Diliman, Quezon City. Si Giselle Kinagurman, mayong gabi pastor, dalaygon ang buhi nga Dios, request og langit awit susiha ko Ginoo. Sige. Ang buhay ko'y nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko. Kaya pangarap ay napabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahal
saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ang atong Ginoo na higugma, asas na siguro kita. Dili na to kalimtan ang pagpasalamat kanila. Wala nang hihigit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo'y kailanman di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinangong mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Happy Wansing. Happy Wansing no ni Kuan ni Baliros Nido. Ang Diyos magpanalangin. Ako'y iyong tinulungan, O Jesus, kay buti mo sa akin. Ngayong pakiguban. Good evening, Pastor, everyone. God bless us all. Ngayong pakiguban, no? Ni Giselle Kigorman. Ang Diyos magpanalangin. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinangong mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Ayong gabi ayong gabi, Pastor, o sa imong pamilya. Matod pa sa akong asawa kaya sa Kugon gikan ni Cecil. Kay salamat kayo. Si Cecilia Anso, ayong gabi, Pastor, unsang oras ang imo ang pagsugod sa pulong sa Ginoo. Late ko, Pastor, wala ko kapaminaw. Karon pa nako nablihan ang akong cellphone. Sige. Karon mga panahon na akong gitinguha o pangayo sa Ginoo nga masayo ko og kuan sugod ang alas 6, alas 7 sugod na ko, maka-snacks ko alas 5 niya kuan makasugod kog sayo o niya undang ra pud tag alas 8 kapin manamilit ako kay ining alas 8 manihapon ko yan napay pila ka oras before ko matulog. Nga mo na pinaka-importante nga ma-maintain na to ang pagdisiplina sa atong kaugalingon labi na gyud sa pagkaon. Dili ta bitaw matulog samtang busog. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan ato ta sa pag-ampo sa Ginoo atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo, sa iyang mga mensahe nga iyahang paabot sa matagusan nato ka kinabuhi nga iyang gipahinomdom sa matagusan nato ka kaugalingon. Magampo ta. Dalaygon og labing balaan namo nga Dios, amahan namo nga nagatiman og nahigugma. Salamat Ginoo sa imong pagpahinomdom sa matagusan namo kinabuhi, labi na o Dios sa imong sa pagbalik sa among Ginoong Hesus. Amahan, salamat sa imong pahinomdom kanamo nga sa pagbalik sa among Ginoong Hesukristo kami mahimong andam og imo kami gitabangan sa pagbantay kanunay
sa pagpaduol kanimo. Labi na gyud sa among relasyon kanimo lamang. Amahan Dios sa makagahom, ikaw Dios ang pasalamatan. Nga sa akong mga kaigsuonan, nga nanginahanglag kayuhan, salamat sa imong pag-ayo kanila. Niningtak na, salamat nga imong gipabati ang kumplitong kayuhan o pagtubag sa unsa may mga problema, panginahanglanon sa matakusa. Salamat Lord nga imong gisilang gipahinglang kawas, gikan sa kasakit, balatian, og labi na o Dios sa akong mga kaigsuonan, bisan sa ilahang pagkapareso. Salamat Lord nga ikaw o Dios maghatag og kagawasan kanila aron makaalagad sila kanimo og makabuhat sa mga buluhaton nga imong giandam alang kanila. Sa among pagpamahulay amo usang gipangayo nga ikaw magabantay, magpanalangin, magatagbo sa tanan. We declare blessing in Jesus name. Amen. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsuonan sa ato nga programa. Ay kini yung suon Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Og naamoy mga pangutana no, naamoy mga pre-request, isin lang sa ako ang account Gideon Candelario o kaha sa ako ang number 0932-638-4134. Dalay ko ng Dios, magpanalangin, maguban ka na to. Good night and God bless. Amahan, Jesus, magahalay, magapagdahig, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,